sister nga may pakuno ang akong ngalan. Vlogger na asay. Dili na lang daw ang bisyusa. Kay rain or shine, basta pitaron human ang purpas. Lagi, first time gagawa na mo birthday sa iyang anak. Timong-timaw lang sa tanig saging. Muot mi guys, kaya na may mga tao sa Pantawan eh, maulaw naman eh noon may mga naok. Wala pa may amoy. Mingaw kaayo. Basig pa ni hapon. Atuwa sa lis. Katuwa sa iya, may nanana silang mama. Maulaw, nagimi mo na ako ay. Katawanan kaayo. Ano na diri? Oh, gipanglantaw na mi diri sa. Adi ayaw na yam. Okay. Ali, dayo. Kaya ikaw naman yung akong vlog, oh. Tama na yung mga kaliwatan diri, oh. Ikaw man na. Yung akong vlog. Ha? Birthday. Birthday ni mo? Anak pa. Alilis. Nag-iulan o kayo. Ay, Carmen, ah. Sabot rajut mo dire, nag-ulan ni maayo. 17 years old siya karong 16 days. Bata pa kaya ang lola. Among lola, 17 years old. Iyan mo ba? Gusto mo ba na siya? Wala siya, sate. Ha? Oo. Siya, kinsa ko na itong laki na nakailan niya dito. Tunga mo, diba naglalay? Atong i-vlog ko niya ang program sa kuan birthday. Wala pa nagsugod kay kaulan pa man. Uli-li, gini ako lula. Hi, vlog! Paon sa tagbudbud ha. Kaya unya ta mga ugnoto. Oh, dera oh budbud isa ka. Budbud pa more. Ngaon sa tagbudbud kay. Nagulan wala pay. Tagyaw matos tumban pamili. Oh, from Litapan. Nara si Tata. Oh, nara mga tuwas tumban. Siblings. Oh, grabe. Mili. Adigoy. Ano pa ninyo, sister? Wala lagi ningan. Lagi na mo Litapan. Easy na kayo sila, guys. Ang debutant, gimmick apa na. Sunod si Israel. Sunod si Matrayan. Peter Alvarino sa si Matrayan. Peter Alvarino sunod si Matrayan. First candles for the professional board. To start with, let us all stand for the opening prayer to be led by Miss